Ako si Jimilita Fernandez, 41 years old, inahan sa 4 ka anak. Last 2014 September, gidawat na ko ang Ginoo sa akong kinabuhi. Ug ani pod nga tuig, giusab niya ang akong kinabuhi. Sa akong pagkinabuhi nga siya na akong master ug akong manluluwas. Akong gisalig totally ang akong pagkatao ug diha nako nabati nga dili gyud di ay sayon. Daghan kaayong mga problema o pagsulay nga natugutan na hitabo sa akong kinabuhi. Pero gipaduol kanunay ang akong kaugalingon diha sa Ginoo. Kanunay gibisi nako ang akong kaugalingon sa pag-attend sa mga grupo diin hisgot og Ginoo. Ug labaw sa tanan ang pagbaton og relasyon kaniya. Pagbasa sa Bible matag adlaw human sa akong pagdaig ug pagsimba niya. Apan sa matag adlaw sa akong pagkinabuhi, nabati nako nga grabe gyud ang kalisod, kasakit ug labaw sa tanan, dili gyud sayon kaysa sulod sa akong panimalay maora pod ang nilutos nako. Kung bana mao'y hingpit nako nga kaaway. Tanan nako nga buhat ug lihok iyang gikasuko nga ning sangpot sa iyang pakigbulag nako. Ug mao po hinungdan nga iya kong gipasakitan emotionally kay gibuhat niya tanan dili maayo bugti daw sa akong pagbalhin og simbahan. Dili na siya morimit nako sa iyang kinitaan. Akong mga anak grabe ang pagbisyo. Walay puas nga mga pagsulay akong naagian. Nga bisan pa ang akong kaugalingon natugutan nga madisgrasya sa panahon nga nag-pick up ko sa akong VIP ug dili ko kakita sulod sa 8 ka bulan. Bisan suko kaayo akong bana nako nagpadala siya sa mga tentasyon apan wala gyud kaguba ang yawa sa among relasyon. Akong mga anak undang na sa bisyo ug ginahinay na usab sila ug labaw sa tanan nadala nako ang akong bana sa tiilan sa Ginoo ug karon hinay-hinay na pud siya nga giusab ug nangalagad sa Ginoo. Tinuod ug buhi ang Dios nga akong gisimba. Dili masayop, matinud-anon ug mapasayloon kanunay. Matag adlaw sa akong pagkinabuhi nga hinay-hinay na kong nabatian nga dili na ako nausab ang akong kasing-kasing, taras ug mga pinulungan. Walay kahumanan nga mga pagsulay apan nasabtan nako nga ang tanang pamaagi sa Dios nga mausab ug masinati nako nga perfect gyud ang Ginoo nga nag-andam sa plano sa akong kinabuhi. Yang giusab akong kasing-kasing gikan sa kasing-kasing nga reklamador, walay self-control ngadto sa kasing-kasing nga mapailubon, malahutayon, maluloyon ug mapasayloon. Ako si Jimilita Fernandez, giusab ang akong kasing-kasing sa Ginoo.